Karon magsoon Sunday school time. God bless everyone. Ang atong Sunday school teacher, Sister Aji Sige. Gikan kay Sister Aji o gikan sa atong Sunday school teacher, kumusta sa tanang kaigsuonan ko diha sa atong buhi na Dios. Gikan sa atong Sunday school teacher, mag-ampo ta para sa pag-start. Mag-ampo kita. Praise God, Lord Jesus Christ, dalaygon ka sa walay katapusan. Ginoong Dios sa labing gamhanan sa tanan. Ani ana usab kami aron sa pagtuon sa imong pulong. Lord, ikaw kanunay magagiya kanamo aron kining maong pulong dili malabayng kawang lamang. Lord, datagi kami dugang kaalam ug kahibalo. Salamat sa imong kaayo, dalaygon ka sa walay katapusan. Sa pangalan ni Jesus na among manluluwas. Amen. Amen. Gikan sa atong Sunday school teacher, ang atong topic may igsoon, magmalipayon bisan sa mga pagsulay. Ang atong text dira makita sa Lucas chapter 2 verse 10. Ang kontrol may igsoon ang atong topic, magmalipayon bisan sa mga pagsulay. Ang makita diha sa text Lucas chapter 2 verse 10. Salamat Pastor Rudy sa pag-heart diha sa atong GC. Lucas chapter 2 verse 10, apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok. Ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makapalipay kaayo sa tanang katawhan. Ikan to sa atong Sunday school teacher. Ug salamat Pastor Henry sa pag heart diha sa atong GC ug kay Geraldine. Salamat sa pag-heart diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday school teacher, praise God mga igsoon, dili kita angay mahadlok o maguol kay naa ang atong Ginoo na nagpakatao og nagdala og maayong balita, walay lain kun dili ang atong Ginoong Hesukristo or ang Ginoong Kristo Jesus. Salamat Ate Beverly sa pag-heart diha sa atong GC. Gikan sa atong host pastor amin, makahatag yun og kalipay basta maayong balita. Gikan sa atong host pastor og salamat Nathaniel Moso sa pag-heart sa atong GC. Gikan sa atong Sunday school teacher, siya atong paglaom hilabi na sa panahon karon na murag nalibog na ta kung unsay tinuod aning mga panghitabo sa atong palibot. Pero kining tanan nakabalaka o nakagul-anan itugyan nato kining tanan sa atong Dios. Gikan to sa atong Sunday school teacher og salamat Pastor Henry sa pag-uyon pag-type og amin og usab kay Altia sa pag-uyon or amin diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday school teacher, Salmo 65 verse 11 to 12. Tungod sa imong kaayo sa tibok tuig, namuang daghan ang among mga tanom og bisan asa ikaw anaa ang kadagaya. Sa 12, sa mga pasibsibanan ana ang daghang tambok nga kahayupan ug ang kabungturan malipayon kaayo. Gikan to sa atong Sunday school teacher. Akong gitimbaya ang atong mga viewers, si Arcely, si Yol at Yol Toroy, si Pastor Henry Kimpan, si Nathaniel Moso, si Aji Sige, ug si Hermie. Gikan sa atong Sunday school teacher, busa mga igsuon, magpabilin kita diha sa atong buhi na Dios. Kay kaniya walay imposible. Basta ang Ginoo maoy sentro sa atong kinabuhi og nagatuman kita sa iyang kabubuton, makita gyud nato ang iyang pagkamaayo ug pagkamatinumanon sa iyang mga saad. Gikan to sa atong Sunday school teacher. Ug salamat Pastor Henry sa pag-uyon diha sa atong pag-type og amin diha sa atong GC. Salamat Ate Lani sa pag-amin diha sa ato ang GC. Salamat Althea sa pag-heart diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday school teacher, hilabi na karon na panahon mga igsoon makita gyud nato ang iyang presensya. Wala kita niya pasagdi. Gipanalanginan hinuon kitag samot sa Ginoo. Wala kita mibatig kalisod. Gitagbo niya tanan ang atong mga panginahanglan or panginahanglanon. Salamat Ate Beverly sa pag-heart o pag-type og amin kay Pastor Henry usab diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday school teacher,
So makita gyud nato ang mga igsuon na kung naa kitay Dios sa atong kinabuhi, puros kadagaya atong masinati kay gipanalanginan kita kanunay sa atong Ginoo. Gikan to sa atong Sunday School teacher. Salamat pastor sa pag-amin diha sa ato ang GC. Akong gitimbaya si Yul Turoy diha sa atong page. Thank you for watching. Ikan sa atong Sunday School teacher, Salmo 104, versikulo 15. Makahimo siya bino aron malipay siya, og makakuhag lana sa olibo aron magmaya siya, og makahimog pan na makapalig-on kaniya. Gikan sa atong Sunday School teacher. Gikan sa atong Sunday School teacher, salamat Ate Maripis sa pag-heart diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, amin mga igsoon, basta isentro gid nato ang atong Ginoo sa atong kinabuhi, mabuhat gid nato ang tanan, bisan sa mga pagsulay, makabarog og magmalig-on kita. Gikan to sa atong Sunday School teacher og kay Pastor Henry, salamat sa pag-type og amin kay Ate Marifi og pag-heart Ate Beverly diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, makita gid nato kung unsa ka maayo ang atong Dios. Wala kita niya pasagdi or pasagdahi, hilabi na sa panahon karon. Busa magbalipayon kita mga igsuon, simbahon og alagaran nato ang Dios hangtod sa kahangturan. Salamat Ate Marife sa pag-type og amin og Pastor Ronnie diha sa atong GC. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, Jeremiah chapter 33 verse 11. Ang kabanha sa paglipay og hudyaka og ang hudyaka sa kumbira sa mga bag-ong kinasal. Inyo ra unyang mabati ang awit sa mga tao nga magdalag halad pasalamat ngadto sa akong templo. Moingon sila pasalamati ang Ginoo nga labing gamhanan kay maayo siya og ang iyang gugma walay katapusan. Himuon kong mauswagon kining nasura sama kaniadto. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, praise God, hallelujah. Ang atong Ginoo matinumanon gayud sa iyang mga saad. Sukad pa sa sinugdanan, siya nagmatinud-anon kanunay sa iyang katawhan. Amin. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, bisan pa man sa atong mga katigulangan, siya gyud nagmatinumanon sa iyang mga saad. Sa ilang kaisdanan, ana kanunay ang Ginoo nagahatag og kasulbaran. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin og Ate Marife sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong host pastor, ang paghalad maoy expression sa pagkamalipayon og mapasalamaton ngadto sa Ginoo. Gikan sa atong Sunday School teacher, busa maupod kita mga igsuon, dili kita mawad-an og paglaom kaya anaa ang atong buhi na Dios kanunay nagatabang. Kay kining tanang mga pag-antos, pulihan ra kinig kalipay sa atong Ginoo. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin og kay Nathaniel Muso diha sa pag-heart sa atong GC. Salamat Atilani sa pag-type og amin og pag-heart at Pastor Muso diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, panultihon kapitulo 23 bersikulo 24 ngadto sa 25. Ang amahan sa taong matarong magmalipayon gayud og makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Himua nga makapasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan, ihatag sa imong inahan ang maong kalipay. Praise God, walay lain tinubdan sa kaalam ang atong Ginoo lamang. So kung magbaton kita niining maong kaalam mga igsuon, magmalhawtayon kita sa pag-asdang sa mga pagsulay. Gikan usab sa atong Sunday School teacher, pangayoon nato kini kanunay sa atong Dios ug ang maong kaalam mga igsuon kay siya ang tinubdan sa tanan. Busa ang ayan nato siyang ipasigarbo ug balikan sa tanang pagdaig ug pasalamat. Gikan sa atong host pastor, mga anak, pamalandungi kaninyo nining verse. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, Salmo 105 versikulo 43, sa ingon niini gipagawas niya ang iyang katawhan nga nag-awit ang pinili niyang katawhan uban sa singgit sa kalipay. Salamat Ate Beverly sa pag-heart diha sa atong GC.
Gikan sa atong host pastor, amen. Praise you Lord. Salamat Pastor Henry sa pag-heart diha sa atong GC. O gikan sa atong Sunday School teacher, magmahalahotayon kita kanunay sa pagpangalagad sa Ginoo kay dili kita niya pasagdan. Hilabi na karon nga na panahon mga igsoon, daghang mga bawal tungod aning pandemic. Pero ato agyong kuptan ang saad sa atong buhi na Dios na hatagan kita niyag kagawasan sa tanang matang sa kagulanan. Ug pulihan niya kinig kalipay kay ikalipay niya ang paglantaw sa iyang mga katawhan sa iyang mga kaanakan na nagdaig o nagpasalamat tungod sa iyang pagkamaayo. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong host pastor, New International Version 2011, Romans chapter 10 verse 11. As the scripture says, anyone who believes in him will never be put to shame. Gikan sa atong Sunday School teacher, Isaiah chapter 51 verse 11, og mamauli ang mga tinubos sa Ginoo og mag-awit sila nga moadto sa Jerusalem. Mahulagway sa ilang nawong ang kalipay nga walay katapusan, makabaton silang kalipay og pagmaya og mahanaw na ang kaguol ug ang panghupaw. Gikan sa ato ang Sunday School teacher, ug salamat Pastor Henry sa pag-type og amen. Gikan sa atong Sunday School teacher, praise God mga igsoon, pagkaanindot sa maong pulong sa atong Ginoo. Busa, pasalamatan nato kanunay ang atong Dios sa iyang pagkamaayo diri kanato. Gihatagan kita niya grasya sa pagtuo aron makabaton kita kalinaw bisan sa mga kagulanan. Gikan to sa atong Sunday School teacher og salamat Pastor Henry sa pag-heart diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, ana agyud kanunay ang atong Ginoo aron sa pag-comfort kanato panahon sa kalisdanan. Busa padayon lang gyud sa pagpangalagad diha kaniya kay siya ang Dios na makagagahom sa tanan ug makasalig kita kaniya sa walay pagduha-duha. Moabot ang panahon nga mga igsuon, grasya lang gyud sa atong Ginoo na mosinggit kita COVID-free og daygon nato ang atong Dios sa walay katapusan. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin diha sa atong GC. Salamat Ate Marife sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong host pastor, that's the concrete example about hope. Kanang naglaom kita na someday na muingon kita COVID-free nagyud ta. Gikan sa atong Sunday School teacher, Lucas chapter 10 verse 21, niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong kabubuton. Gikan sa atong Sunday School teacher, amen. Dalaygon ang atong buhi nga Dios kay gipadayag niya ang iyang gugma dinhi kanatong tanan. Sa una ulipon kita sa sala apan karon giluwas na kita sa atong Ginoo. Salamat Nathaniel sa pag-heart ug Ate Marife sa pag-heart diha sa atong GC. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin diha sa atong GC. Salamat Ate Marife sa pag-type og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, busa angayan nato siyang pasalamatan og balikan sa tanang dungog ug himaya. Kay kining tanan dili sa atong pagpaningkamot kundi tungod sa grasya sa Dios dinhi kanato ug mao kini ang iyang kabubuton. Salamat Ate Beverly sa pag-heart diha sa atong GC. Salamat Pastor Henry sa pag-heart diha sa atong GC. Salamat Jira type og amin og pag-heart diha sa atong GC. Ay Cassandra Gonzaga, atong Sunday School teacher, Matthew chapter 5 verse 12. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Salamat Ate Marife sa pag-type og praise God diha sa atong GC. Salamat sa pag-heart Ate Beverly ug kay Pastor Henry diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, daygon nato siya sa walay katapusan. Maglipay og magmaya kita diha sa atong Dios mga igsuon kay bisan pa sa mga pagsulay ug sa mga pagtamay magbalipayon gihapon kita kay anaa ang Dios kanunay nagahatag og ganti sa iyang mga katauhan na malahotayon sa pagpangalagad kaniya.
Salamat Pastor Henry sa pagtayop og amin diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher buhat kapitulo 13 bersikulo 52 og nalipay pag-ayo ang mga tinun-an og napuno sa Espiritu Santo. Gikan sa atong Sunday School teacher, bisan pa man sa mga tinun-an ni Jesus sa una, nakasinati sila sa mga kalisod o kagul-anan. Apan misamo tinuon sila sa pagpangalagad sa atong buhi na Dios, kay gihatagan man sila espiritu na dili mahadlokon sa mga pagsulay ug hinuon ikalipay nila kini kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Gikan kay Pastor Henry. Gikan sa atong Sunday School teacher, maupod kita mga igsuon, dili kita angay mabalaka panahon sa mga pagsulay. Kay gitugot kini sa Ginoo aron mahimong sukdanan kung tinud-anay bagyod kita diha kaniya. Or tinuuray bagayod kita diha kaniya. Kay Pastor Henry. Ikan sa atong Sunday School teacher, Filipos kapitulo 1 bersikulo 25, nakasiguro gayud ako niini nga magpabilin pa ako uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan ug kalipay diha sa pagtuo. Ikan sa atong Sunday School teacher, mga igsuon, dinasigay gayud kita kanunay sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Ug kung adunay magmaluyahon sa pagpangalagad, dasigo nato sila sa pagbalik diha sa tiilan sa atong buhi na Dios aron kitang tanang magmauswagon ug magbalipayon sa pagbalik sa atong Ginoo. Salamat Pastor Henry sa pag-heart diha sa ato ang GC ug Ate Beverly sa pag-heart diha sa atong GC ug Pastor Ronnie Muso sa pag-heart diha sa atong GC. Gikan sa atong Sunday School teacher, Filipos kapitulo 3 bersikulo 1, sa katapusan mga igsuon, pagbalipayon kamo diha sa Ginoo. Dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo kaniadto kay kini makaayo man kaninyo. Ikan sa atong Sunday School teacher, magmalipayon kita mga igsuon kay anaa kanunay ang atong Ginoo na nagatabang og nagatubag sa atong mga pagampo. Salamat Ate Beverly sa pagtype og amin diha sa atong GC og kay Hermie. Salamat sa pag-heart diha sa atong GC. 5 minutes left to have our praise and worship mga igsuon. Ikan sa atong Sunday School teacher, busa padayunon nato kung unsa man ang atong nasugdan sa relasyon diha sa atong buhi na Dios. Kay ang iyang mga pulong mo'y atong sandata og mas labaw pa sa pagkaon na makahimsog diri kanato in physical hilabi na sa atong espirituhanong kalanon o kalanonon. Salamat Pastor Henry sa pag-type og amin og Pastor Ronnie. Gikan sa atong Sunday School teacher, 2 Corinthians or ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 10. Bisan may kaguol malipayon gihapon kami mga kabos makakabos kami apan daghang nangadato sa espirituhanong butang tungod kanamo daw mga walay nahut kami apan tag-iya di ay sa tanang butang. Amen. Gikan kay Pastor Rooney o sa atong Sunday School teacher, amen, praise God, bisan sa kagulanan kawadon dili kini basihan. Bisan pobre kita sa mga butang diri sa kalibutan ug kung ang Dios mo ay sentro o gialagaran nato siya sa tibok natong kinabuhi mga igsoon, kita ang pinakadato sa tanan. Dili basihan ang kalibutanong bahandi aron malipay kita. Ay ang tinuod na kalipay diha nato mabatunan sa atong buhi na Dios lamang. Amen. Gikan kay Pastor Henry, and we have 3 minutes left to have our praise and worship mga igsoon. Gikan sa atong host pastor, tama gyud sis. Amen. Amen. Gikan sa atong Sunday School teacher, maulang na ang akong ma-share mga igsuon. Salamat sa inyong pakiguban. God bless everyone. Salamat ka sa atong Sunday School teacher na si Aji Sigi og dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi og daghang mga napanalanginan pinaagi sa imong pagpagamit Sister Aji og dalaygon ang Dios ni ana og ang imong pamilya panalanginan pagayod sa Ginoo. Gikan sa imong mga anak o sa imong pangandoy sa tanan imong pagabuhaton ang Dios mahimong Dios og mahimo kang malambuon tungod sa imong pagkamasinugtanon. Mag-aampo kita. Yes Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Lord sa imong mga pulong na nakadugang ug nakadasig sa padayon na pagpangalagad kanimo. Salamat Ginoo sa imong gugma na walay paglubad. Mahanaw ang tanan diri sa kalibutan apan ikaw Ginoo magpabiling Dios. Mangayan kang tugyanan sa mga pagpasalamat ug pagdayeg. Kanimo o Ginoo isalig ug ibalik ang tanang dungog himaya sa pangalan ni Jesus na among manluluwas. Amen. Amen.
Ug dalaygon ang Dios maigsoon og keep in touch ta sa ato ang page aron nga maproceed ta sa atong praise and worship. God bless everyone. And happy Sunday and Mother's Day sa tanan. Ang hitimbaya usab si Angel Reponte nga nagtan-aw karon. God bless. Keep in touch maigsoon.